Hinunayon og walay absent sa dulan duha ka buwan nga pagbansay sa Banay Talambanon ang 26 anyos nga propsman nga si Kin Dennis Hipiga. Bisan pa man siya ug ang iyang pamilya ang lakip sa nabiktima sa kusog nga pagkuso-kuso sa Bagyong Tino ni adtong Nobyembre 4, 2025. Naanod ang panimalay sa pamilyang Hipiga tungod sa pagsaka sa tubig baha sa ilang lugar sa Sitio Ilaya, Barangay Talamban, Cebu City. Apan taliwa sa grabing hagit nga iyang giatubang, wala mahupas ang iyang debosyon ug pagtuo kang Senyor Santo Niño, ilabi na diha sa iyang pagsayaw sa sinulog. Di jud siya lalim. Amo ang mga tanang butang wash out jud. Anang wala pa mi kwarta pa makuan pa tanan nga butang among kuhaan nun karon. Akong diploma na dala, akong kwarta na da. Wala mi kwarta dyan as of now. Slowly recovery pa mi right now. Si Hipiga ang usa sa kapin 400 ka mga performer sa Banay Talambanon. Ang grupo gilangkuban og 96 ka mga dancers, 280 ka mga propsman ug 70 ka mga instrumentalist nga nagikan sa Tres Talambanon ug ASM drum beaters. Mipadayag ang Head of Contingents ug SK Chairman sa Talamban, Gerald Ponce, nga gipaningkamutan nila ang grand comeback sa ilang pundok, ilabi na nga mokabat sa unom ka tuig nga wala sila naka-appeal sa sinulog competition. And we aim really for a grand comeback para sa Banay Talambanon this year. It has been a not smooth journey for us jud sa Banay Talambanon because we were able to start na mga second week siguro sa November. We still have a lot of things siguro to work on, especially sa pag-polish sa tuang sayaw, sa pag-utilize at pag-mobilize sa tuang propsmen. Samtang nagpadayon ang paningkamot sa mga performers ug sa mga opisyal sa Barangay Talamban sa paghatag og mabulokon ug malipayong performance alang sa umaabot nga sinulog sa dakbayan ning Sabado, Enero 10, 2026. Apan taliwa sa mabulokon o kasaulugan, aduna paggihapoy pipila ka mga residente sa Barangay Talamban nga nag-atubang pa sa dakong hagit sa pagkadaot silang panginabuhi. Sama sa 34 anyos nginahan nga si Leslie Grace Horanyo nga misaysay sa giatubang nila nga kalisod sa milabay nga duha ka buwan. Inubanan sa kapin usa ka gatos ka mga individual nga hangtod karon nahimutang pa sa tent city sa Talamban Gym. Ang kaming mga ginikanan magkuan mi, magsudong sa mga pamilya, maghilak mi. Miabot pag yung time na kaming tanan nagkasakit mi tungod sa kadaghan namo. Nagtuon na mi kanang katapusan na jud namo ba. Di gyud lalim. Nagtan-aw ko sa akong apo nga grabe jud. Sige hilak ang akong apo kay nagkabuwag ni sa ko ang tulo ka anak. Ang ako ang anak nga maoy inahan sa ako ang apo. Nabuwag na ko ako pahibaw nagtuo ko wala na. Sa pagkutlo nining storya, nagpadayon gihapon ang pagkumpleto sa mga dokumento, samtang subject for validation pa ang relocation sa pamilya Oranyo sa Barangay Budlaan. Ma'am, 100% na nga okay na gyud siya dito puy-an. Ang problema na lang namo ang pag-process na lang sa amo ang mga papers o ang pag-validate kay ugma mahibaw-an man kung kinsay pwede maka-avail ana nga relocation pod. Karon apa jud tay mga atong mga brothers and sisters nga wala pa jud nga naka fully recover, but we are slowly recovering Gani, ang kaagi sa mga biktima sa mga kalamidad dinhi sa Sugbo, usa sa mga tema o konsepto nga ipakita sa sayaw sa Banay Talambanon nga dunay mensahe nga one step at a time. Murag usa sa nasa among mga nakuanan nga reflection karon sa kadaghan nga mga kalamidad nga nasinati karon sa Sugbo. Una ang linog dito sa norte hangtod nga nakasinati sa tagbagyo, especially sa Bagyong Tino. Cover sa mga tao dili dali og dili sayon ang ilang mga naagian, but tungod sa resiliency sa mga Cebuano, tungod ana nga character sa usa ka Cebuano, nagpabilin gyud tang lig-on. Mipasabot sab ang art director sa Banay Talambanon, Princess Janelle Maynar, ug ang lead choreographer David Josen sa pagpili niining konsepto. Uban nga mga tao amo jud nakita nga people are rushing. And because of that, tungod kay nagdali ang mga tao, some people muro na sila og matam to do bad. Mag-agi gyud mga challenges, mga struggles, and of course dili natuwad-on ang faith sa atong Ginoo. Akong mga steps nga gihatag kay
Ang uban strong siya pero sa mga praise na mga slow na mga parts ako jud siyang gi-incorporate nga tanan akong step guided jud siya o rooted jud siya sa amo ang kanaang concept. Ning panahon sa kapistahan ni Senior Santo Niño, mipadayag si Juranio ug si Hipiga sa ilang personal nga pag-ampo ug pangaliya sa balaang bata. Kang Senior Santo Niño, ma'am, nga unta tabangan mi og ang number one jud ang kuan unta ang gobyerno maluoy namo tan-aw nila ang amo ang sitwasyon ug ang relocation nga amo ang gihinam-hinam nga mahatag na gyud unta sa amo. Ako mama which is PWD ug ako sad pod PWD sad pod ko kana akong gina-pray nga akong mama kay ang one breast niya kay naay bukol, so I hope maoke akong mama. I hope tagaan pag dakog kuan kanang possibility mabuhi pag akong mama sin mabuhi kay Kini si Eliza May Piñaranda alang sa Sinulog 2026 sa My TV, Cebu.